Mga idol, katilaw mo mangga Bisaya ug wala pa, panulay na mo. Oh, butangan dahil nato na siya uyap. Automatic nanay uyap. O unsa pa itong hulaton? Oh, hab-hab na. Pagkadakos babas buang. Pagka animal, nihungit pa gyud. Pagkalitsi, gig sunod-sunod yun sa buang oh. Petin lami ang mga mangga Bisaya mga idol. Sus, kung wa pa mo katilaw ni panulay na mo. Oh, wa pa masud sa baba. Diretso lang gyud oh. Perte yung hangulag yung tawhana sa mangga ba? Kita ni mangga Bisaya, palit tayo na siya na. Grabe hab-hab, hungit na po. Grabe jud kayo mga idol ba? Hab-hab mo, hab-hab dire. Oh, kilo-kilo pa. Sa kalami siguro unsa ba? No? Giasluman siguro ang buwang pero lami kayo. Maski aslom na, lami na siya. Nangilo ng ngipin ko Kanang sa mga rich kid ya. sarap. Manakatilawan eh. Panulay mo aron makabalo mo. Kaya di mo katilawan eh no. Pwede